Hi guys, it's me Bisayang Bunguton. So karon guys, karong adlaw kay ni Kuyog Deko sa feeding program sa akong amigo nga si Moses. Which is a big privilege nga makasaksi sa way of feeding program nga puhon basin grasyahan ta mabuhat sad nato. Ang lugar nga atong gianhian day is Mambaling, usa sa barangay diri sa syudad sa Sugbo. Kung makita ninyo guys, grabe kamalipayon ang mga bata. Ang feeding program giubanan og singing and dancing at the same time naay gamay nga Bible sharing. Together with the youth of Love Vision Church and also the SPC Chorale guided by Pastor Dodong. Kani nga mga bata guys, mostly are the Badjao community. As per Pastor Dodong, these children are very happy sa karon nga feeding program kay very rare gyud sila makatilaw og Jollibee. Nga for sure sa uban kanato mauray madali-dali og kaon. Nya normal ra para nato kanang mga putahe o mga sudana. So diri nga part no, makita jud nako ma-feel sad kayo nako sa pagkuha nila sa food pack sa Jollibee na they're very excited at the same time happy kayo. Unta sa mga tao diha, inyong ma-realize o di mo ma-feel sad kung di ninyo makuha inyong mga wants. Please be thankful kay there are a lot of people around you nga mas nanginahanglan yun. Para kanato kung makita ni nato nga video, simple ra kini but dako kay impact para sa mga bata. Before mahuman din nga video, magpasalamat ko sa mga tao nga nag-donate o nag-organize ni ani nga feeding program. And hoping there will be more feeding programs to make some children happy in simple ways. Thanks for watching, guys. Hope you enjoyed the video. See you to my next upcoming videos.
Yours truly, Bisayang Bungutan. Bye-bye!